Sa unang panahon, kung mingawon ka sa imong mga pamilya, pinaagi lang sa suwat. It's either normal airmail nga letter or telegrama kung importante go kaayo, emergency. Mamanay sa unang panahon, di ba? Lisod ka isa nga tanan. Karon, di naman kami ngawon gad. Ay. Mingawon kas lagay si imong bana. Ngutawag ra man kas messenger. Mura man ka nga di. My love, gimingaw ko sa imong gabi tay be. Messenger panawag dire. O ana man. Sa una alam mag-drawing on nimo sa papel. Pag mingaw ka sa imong bana sa una, my love, kumusta ng kalagayan natin ngayon? O, alagag i-drawing niya sa papel kana iyang ipatong iyang lagay sa papel, i-drawing, i-trace, gayong likoton, ipadala. Kanus pa man maabot. Sa unang panahon dugay kay transaction kung magpadala tag sulat, di ba? Karon mingawon ka, kita man dayon. Os katuplok na sa imong cellphone, kita dayon na imong pamilya, mga anak, mama, papa, parinti. So, way paglangan-langan. Maka-video call din ka. Wala na di mo kamingaw. Sa una, sus, ang imong kamingaw, mosamot gyud ang kamingaw. Kaya may mga pamaagi nga makita kanila o niya, mas nindot baya nang makita gyud ka sa mga dagway sa imong pamilya nga imong gikamingawan, di ba? Pero ang nakalahi na ronday kay tungod sa messenger, makita na putas ka sakit. Oo! Tinuod na! Okay. Karon mingon ka dito nga, my love, kumusta ng kalagayan mo dyan? Mutubag man po. Ito, nagbitay pa rin sa tumang kaguol. Sa una, di makita sa ilang mga facial expression. Karon, manawag ka kay, bago kang nakapadala og kwarta, mag-messenger ka, video call, masakitan man ka kay makita man kang kakusmod ning mga nawong sa imong gipang tawagan. Murambag wala nalipay. Kay gamay imong gipadala, sos, imbes nalipay kang nakapadala. Nakita man ka sa video call. Wa man nangalipay. Sos, nag-uol na hinuon kag samot. Oh, lahi na po ron. Imbes malipay ka, kay nakig-video call kas mong pamilya. Pag ingon ni mga, ituyok sa sabalay ang cellphone. Oh, ituyok sa ang video. Sos, ang imong gipaayo nga kusina. Wa man na igam-a. Ang imong gipa-tiles, gibadjitan. Wa man na igastui. Na, imbes wa ka kita, nag-uol na hinuon ka kay wa na trabaho. Muna ko'y naka-disadvantage sa messenger karon kay mamonitor naman nimo. Sa una, magpadala kag kwarta, ilikit ra nimo na padala. Di man ka makakita. Kay saad-saad naman, oh, nahuman na dire. Gitrabaho na, sus, pag-uli nimo. Wagoy, miss ka gustabo haligi. Sus, buol na po ka. Imbis ni uli ka kay malipay, nasakitan na po ka. Karon, muna nakanindot sa messenger. Oh, advantage na ninyo. Disadvantage po at the same time. Muna siya ay nakanindot karong panahon na. Nga, makamonitor na ta. Makita na sa itong ganahang makitaan. Or kung dili mo to, atong mga sakop nga, wala di ay trabahoan ang atong gipatrabaho. Pwede man tag mga layon silingan. Oh, naman dito na, day, alayo na sa glanda dito sa balay, day. Natrabaho pa ni among ports. Na isla na bag sin ang sinibit na mga balay. Picture sa day. O, away pagkahuman kay wala gitrabaho. Away dayon, bungol na pod. Sa una mailad pa man ta kay drawing-drawingan ra man ta. Oh, manang, natrabaho na. Drawing-drawing og atok mga panulay. Sa mao na siya. Nindot karon kay makita na gyud ta sa atong mga sakop niya. Ang kamingaw dili na gyud kaayo pareho sa kanhiay nga panahon nga sulat-sulat lang. Pangyaw ka nga, darling, kumusta na ang lagay mo dyan? Mutubag, di mo ba nag-ito? Bibirok na sa kakahintay sa'yo. Ito ay parang nang tukoy, naglubog na sa kahihintay sa'yo. Kailan mo ba uwiin ito? So, ano kinabuhi day, no? Lahi-lahi nga panahon, lahi-lahi nga advantage ang atong ma-enjoy sa kada generation. O ang imong bana, mingawon ni mo, day, kumusta nang lagay mo dyan? Mutubag po ng asawa nga, okay lang ako dito sa abroad, pero wala akong lagay. Bilahan ito, darling. Namamadaan na kasi walang nagbisbis dito. Ay, naku mga day. Unang tarong nga ko din yung mga decisions sa kinabuhi. Kaya na, light, ano ko yung mga palopyan siya.